sunod na itong ang Cinder, no? Yung itong matatampo karon. Usa kini ka babae. O mapatawag lang kiniksangan nga BT. O gibatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. Mga kaisunan, mga kasama ang itong Cinder, si BT. Ang ginikanan maningkamot gyud nga makapatungha ug makapatapos sa ilang pagtuon sa ilang mga anak. Ug mao na akong problema sa akong anak ron. Nakahuman na unta ni sa siyang kurso nga marine engineering ug nakasakay na unta og barko. Ug kun nganong na problema ko, ingnon ko ani sa pagsugod ang mga panghitabo. Congratulations, anak! Nakagraduate na gitaon kasi mong kursong marine engineering. Congratulations! Salamat, Nay. Salamat, Nay. Congratulations, nak. Salamat, Tay. Nagigit anak nga siman. Kinahanglan mo training ka na yung nak, ha? Taon, makasakay na kag barko, ha? Taon? O, Tay. Ay kabla ka, Tay, Nay. Maningkamot ko magsakay na kong barko. Pero kinahanglan na muting sa kong board exam para ba makalisensya ako. Anak, ikabala ka, nak. Berbida. Bahala, mamrinda, kayutaan na to. Basta lang, makalisensya ka lang. Usbon ko, congratulations dong Jumong. Nagtuom nga kung makagraduate na, luwas na mi, kay makasakay na magbarko ang among anak. Pero dili pa di ay, dako pagit kay kastuhanan. Doy, unsa man ato ani, uy, dako pa man tagkastuhanan ani. Kinahanglan pa man ni siya nga mo take og board exam para malisensyado ng atong anak, isip usa ka marine engineer. Sige lang, day. Napamantayuta nga pa na ito, maprindagot. Ay, naa pa di ay, doy. Kini na yung atong ipuyan. Ato na lang yung iprinda, day. Para makapalayon tong atong anak og training niya, muti kong exam sa board ba. Ikaw, sa imo maning ginikanan ang yuta. O unsa man, iprinda gid ni mo, ha? Oo, sa man di ay. Iprinda tani, oy. Totalog, makasakay na ng atong anak. Malukat na mangyapon ni natong balik. Sige, ikaw ang bahala. Dong Jumong, kanang kuan madong, kanang nakahukom mi si nanay ni mo ba dong? Nga ato na lang yung iprinda atong balay ug yuta ba dong taon para makapalayon sa imong training ug maka-review ka para makatik ka dayon o kanang para board exam ba dong? Oo, niya, Tay. Pila mo siya iprinda taon na anak, Tay. Kanang kuan, pila man di kinahanglan sa imong pag-review sa imong training. Kay kung pila tanan na magasto, mao sa presyo sa atong prinda. Kay lisod masad ug ato iprinda ug kanang dako kayo niya di nato malukat. Sige, Tay. Salamat, Tay. Ha? Kamulay bahala, anak, Tay. Basta kay paningkamot gid ha nga makapasa yung board exam ha aron mahuman na gyud ni ang tanana. Pastila na ako bida kung makapasar ka sa board exam pa. Ay, kaka-proud yun na ako nga may anak na kong engineer. Si Engineer Jumong di makaligwat. Kanindot. Nindutan, no? Kanindot paminaon. Engineer Jumong di makaligwat. Kanindot. Basta ka to lagi ka makapasar ka sa board exam. No? Kanto manog lagi dong. Kanto iktatarin ako pa. Ihawon ko to. Imbis para isabong ko to. Ihawon ko to. Nga, di kasayangan na ito yung mga manok nga ihawon to nimo. Nindot ra ba itong hingbis, Tay? Pero sabong mo ka to nimo. Tari mo ka to nimo. Okay. Total, kuhaan man. Nakaway ayo naman sa itong manuka dong. Nga naman, Tay? Murag na bayot. Ay, kusok kayong mo ikid-ikid. Kung mula ka, mag-ikid-ikid. Yan, bubo na kayong lupad. Mayan itong ihawon, ay. Ay, kabala ka, Tay. Kinintanan akong peringkamot. Para yun yung nanay, Tay. Salamat, dong. Unya, pilara may sugilanon, naprinda gid ang among yuta og bay para igastos iyang review. Unya, Unsa na kay resulta ni Jumong sa pag-take niyag exam, no? ay magampo lang yun tadoy. Uy, atong iampo ang pag-take niyag exam nga makapasar lang yun unta. Dali, doy, tabangi kog ampo, doy. Tutason? Dili, uy, ato tag simbahan, magluhod ta nga magampo paingon nga to sa atubangan sa altar. Ay, sakripisyo man ang imo bitay. Ay ato ginang sakripisyuhan, doy. Magluhod ta paingon sa altar sa Santo Niño, tana-tana. Sa man ta magsugod og lord sa entrance sa simbahan sa Santo Niño? Unsa kay maayo doy no nga magsugod tagluhod adto sa gitarukan sa Magellan's Cross paingon nga tusod sa simbahan. Unsa?
gidungog yun sa Ginoo ang akong mga pag-ampo ug ang tanang mga sakripisyo. Ug unya, Usa, pre? Napinda na lang yun ninyo ang inyong bag, yuta. Ay, oh, pre. Sara man na akong makasakay na akong anak sa barko. Kapinda, besag magpalit pa mig 5 hektarya ng yuta. Anya, tamla na mukha ko ng kamatis. Ay, grabe. Grabe naman, sir. Tawa na. 5 hektarya ang yuta. Tam na mo kamatis. Oh, may mga puno na doon ng balanghoy ko. Yaman. Mao na, pre. Bina, pre, pride. Kaya na akong anak, pre. O, sara na katik sa board, eh. Pasara gina na. Amo ko ng giampo. Lalaliman ka nga amo ng iludhan ni Piti dito sa senyor sa tunin nyo, ay. Ang among pagluhod yun, gikan pag usap Magallanes Cross. Kakuan mo ka na Magallanes Cross, layo pa pa na. O, Machilas Cross. Oh, Magilla din na. Magellan. Di ba ka ng Magilla, di ba na Magallanes? Wala na, gabos magaling. Ati ko kulon. Di ka lagi sa Magellan Cross. Oh, lagi. Oh. Paingon nga to sa sud sa simbahan sa atal. Oh, posible kay nga dili tungkol sa ginawa mo pagkampo eh. Bila. O, kana noon si Juan Maribete, pre. Ay, dalira na sa dunggo. Sino? Ibutan mo na. Siya rin di. Ha? Sa ato pa, siya rin dunggon kay Botan. Ako kay dili di ko Botan. O, butas ka, pre, oy. Lagay. Lagi pa inumutan ni mo, ni libre, oy, bayan. Imo ko nito ng gasto. Lagay. Gid pre. Pabayro tanon ka nga itong ginom. Ikaw Butan na na may gid mo. kuso kay mula lang. Ano kay Butan na gid mo. Silang gabasa yung baba. Susuman mo lang nagyag tsunami. Mo lagi banlag na kausa. Kita naman unta. Grabe, asan ni mo? Pre, joke. Kini, yun na, asan ang mayroong anak ni mo? Tuwapas Manila, pre. Miti ko pag board town. Board exam. Gusto yun na din ni Morubino. Buyog. May anak na kay engineer. Kaliwas ginawa, pre. Tupida. Makapasal siya sa board. Awa pa na siya mo sa kais barko. Kwan, mag-apprentice pa to, pre. Pre. Kini, madato gani ka ba? Sa tao ko kalimti, pre. Formal niya taon-taon ng kwarta niya, pre. Kung maluwag-luwag na kaniya. Pre, wabli mo, pre. No, ikaw pa, no, unsang. Lakas ko kaya na ako, good, wabli mo. Salamat, butan na gini. Salamat kita, pre. Butan na gini, dumigo. unya pila may paglabay sa mga adlaw na uli ang among anak gikan sa Manila ug magul-anon kaayo. Ay, salamat kay na uli na gitawong kanak. Nabala ka gid kay minimo kay ikaw ragug usa didto sa Manila. May gani kay wa ka masaag didto dong no. Daghan man minay. Nya. Kumusta naman dong ang imo pag-take sa board exam dong? Okay raman tay. Time paragod okay. Unya murag ngano ka oy murag man nagnapusoy imong dagway. Dong, may problema ba? Wa man tay. Nya. Wala makain yung exam. Ano, resulta? Naman tay. Anya dong. Unsa may resulta sa exam ninyo ha? Nakapasar ka ha? Nay. Tay. Dong? Nay, tay. Nakapasar ko! Salamat! Nakapasar ang among anak! Salamat! Tay, wala ta ka magkikay. Okay ro mga unang taon tos kawaso. Ay, dili na ka. Ito, yun ay kaya na. Kay kini ko na matawag man na ito ka na kadaungkan. Kadaugan sa maktan tay. Palay, noon sa matag, kadaugan sa maktan ko at selebrasyon ni nato dong. Ha? Gusto na kong ipipaw sa tanan nga duna na ko'y anak nga engineer. Usa kasiman. Ha? Wah! Ato mga tao. Ha? Ang mga silingan na ito nga kanang mga mata pobre. Ha? Nakita nila kung unsa ta. Tingnan natin. Oh, tay. Pwerteng yung panghampog sa kong bana nga si Andoy nga may anak naming usa ka engineer, usa ka seaman. Ang among kwarta nga sobra sa gigasto sa pag-review sa akong anak, mo iyang gigasto sa selebrasyon sa akong anak nga nakapasara sa board exam. Bisag na ginuto na kay among kwarta ni gasto, cute. Unya, pila may sugilanon, misakay ang among anak sa barko.
internasyonal ang iyang gisakyang barko. Pero gamay pa siyang sweldo kay apprentice pa man. Uy, Andoy. Unsa ko ni kadaghan ko taning imong gipangumpra? Ay, nautang na nako, day. Giutang ni nimong kadaghan ani. Guol man ka nga, mabayra naman giyapon na. Nakasakay na gud atong anak sa barko. Nagpada na yung kanang allotment. Ayaw, hayla. Pero gamay pa in taon tog sweldo kay apprentice pa man siya. Naunsa sa baya ka? Dadanin unsa ba? Ano mag-uol ka matan? Kung ka nang ini ko mag-apprentice na unsa mo naman na hindi ko lang atong anak. Bida dong, naunsa man ka? Basi ba problema ta ani ha? Lain ba yan mo eh? Dato na taoy. Unsa may sima na gud ta. Bida, Andoy, apprentice pag taon tong atong anak. 6 months pa to siya mahumag apprentice. Ilak lang gud hanon sa man na siya eh. Oh, nara ko ipasuya nga to silingan oy. Unsa? Ay, kana silingan na to dang giro kayo. Kay ang anak to ako sa gawas nag-domestic helper. Kini ato kay engineer gyud na unsang awa niya. Pasuyan ko sa nang mga tawhana nga hilas kayo. Murag unsa kadato. Wa ra pa yung mga angay. Nagkalagom lang agi. Andoy! Sa batasan na ipakita sa kong bana, nakita na ako nga dako na kay kausapan. Magsige naglingkod sa gawas, unya maghinambit-hinambit, mura sa gyug kurik. What's the matter? What's the matter? What's the matter? Penoy! Ay, nagkinakin man ang muna magpisinado na yun. Pre. Sabi no pre ka na. Pre ka na. Hapit lang to. Hapit na. Tot, wa pa mauli imong siman, pre? Lugay pa to pre. Kay 6 month man ang kontrata to pre. Kanya inig uli adto. Magdana to mga daghang dollar. Green money. Paskang, haya. Ay, ginagmay lang god. Soroya lang niya ako din pre. O di ka busy kay. Magpadabog ko to sa street side nga bino sa kuan. Yamat, Diri sa ato. street side, pre? Street side lang god. Mara mo kuno na yung madali-dali nila dito. Kay naarago na sa barko. Basta kay soroya lang niya ako gani pre ha. Okay, pre. No problem. Uy, unsa ni Andoy, oy? Ida nagawa akong aircon. Ay, akong giutang. Ay. Ha? Init po gud kay din sa ato. Gud kay. Labi pa ko. Mo nga nagkuha na yung daang aircon ba para damdagan. Uy, naunsa asa ka mag-ibayad, ana, uy? Anong makukul man katawon kay siman man atong anak taon. Oy, Siman lagi, Andoy, pero wa pa taon to'y tarong nga sweldo. Uy, nag-apprentice pa to. Ay, sara mo na padung ba na unsa? Madugay mahimo ra ng chipmate ang atong anak. Oy, ug dako na kita nagsuldo. Nenok-tok eh. Kinsa man ron, oy? Ay, pasig ako nang ipa-deliver sa lang sa lasit. Ha? Nagpa-deliver kag sa lasit? Nagpatuyang yung order akong bana kay lagi nagsalig nga siman ng iyang anak. Unya, milabay ang tulo ka buwan. Kadiyot! Ansay ato dong. Nay, Ha? Sinay? Anak ta ka? ako bitaw ni Nay. Si Jomong. Anak. Nuang diya do'oy, kagwapos akong anak. Unya, macho ka ito, dako kitong lawas. Unya, ikaw, kawangkig ni mo. Nay. Ako taon ni di ka matuog. ID na ko. Matuog yung ka. Narasa ng uwat ako lubot na yung awa. Oh, iyang uwat. Hala, Jomong anak. Kinuo ko. Ikaw ni, ha? Sumango pagkahitabuha ka. Naingon ka man. Anik, di ba? Isak ka na magagbarko. Andoy, kalma lang ha. Ato sa paminaon ang rason kung anong naingon ang atong anak. Sige dong, Jomong. Sultihim ng anong naingon ka man anak kaniwang. Uy, naunsa ka man in taon mo ka mag-gion na ng lawas di mo. Unsa ba na pagkahitabo adong anak? Nay. Sa diyong nakasakay kong barko nga dako kayo. Umlarga mi paingon sa Korea. Wa ko magdaong nga. Tagkuas baho din noon ay tay. Ha? Grabe ka dagkong baod. Wala ko makaya. Sige kong suka. Kabuhi kong bayo. Wala ko ikaon-kaon. Kini kaon ako. Masuka mangyapon ako tungkol sa kadagkong baod.
Mo to ako lang gyagwanta pero pila ka adlaw anak ko ikaw kaon. Unya gitabang ko nila ug dito di na magyud ako makaya sa kong lawas tungod sa pagkawan ako kaon. Ano ni mo sa kabukaon? Ano ni sa kabukaon ha? Ha? Ano ba kaya sakit? Di ba makaya na ko tayo baon dagko kayo. Asa mga kita tawag baon nga mulapas ba sa tong atot? Oo nga, gipapauli ko sa kapitana mo. Kay hadlok siya nga basi ko sa tabo na ko dito. Di na kong sakay barko, tay. Kuyaw kayong barko. Sa Ginoo ko. Laluoy ko sa akong anak, pero naglagot ug may sa akong bana. Kay dili man kahibawang musabot, ang kwarta ra mang gigihuna-huna. Karon na problema na mi kay daghan man kay gipang utang akong bana unya perting panghambog sa among mga silingan nga maisima na siyang anak. Karon unsaon man taon ni nako nga puwerte man yung lagutas akong bana ngadto sa among anak. Ako sa akong bahay nagkasabot kaayo ko ug nalipay ko nga nanaog na lang siya sa barko. Pero kini akong bana di cute mo sabot. Unsaon ko man ni uy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Betty. Good morning! Sa tanan mo namati na to karon, Lord, Mama Mary, salamat sa tanan. May ngadlaw sa tanan nga namati na meron. Nagingod sa gugulyan. Galiti di ay sa pagsilip. Oh. Ati, Ugly. Kuan. Beverly. Ha? Ay, kasi mong gigrit si Inday Beverly. Biti, Ate Pres. Betty. Oo, kaya tao niyang problema, Yan tao naman na si Ate Pres, nga Betty. kining yang amahan lagi taon siya, amahan, yung bana ba Ate Pres, nga sige na paghambog nga, nakagraduate mo ng marine engineer, ang iyahang anak, nga nakasakay barko, sige na pangutang, bisag unsali pangutang, karon ni uli magkalit yung anak, wa sila kaila, kay 14 daota, di ay kay ni uli, kay sige siya kabuhion dito, kay daggo kayong baod, dako pag silang bay. Ha? Sa barko? Sakay sa barko, Ate Pres. Ah, yun. Oo, niya yung ginikanan, nangutang nagbayo. Ang problema taon ni BT taon, kaning iyang problema sa iyang bana nga, 14 na ba dagadang utang? Kunya gusto sa iyang bana nga, musakay yung barko iyang anak taon, pabalikon yun niya, di na mo yung anak. Saan man niya? Luoy po tao, no? Kaning iyang anak dagaton din eh. Dagatong na, Ate Pres. Saan mo yung inahan Ate Pres, no? Ay, nana, gyud. Saan ka nang magluya, magsuka, kayo maglabad ang malipong, ano ba? Kinis kay Benny noon, sa bandiha, di gini dagaton. Sakay gini barko, umabot pohon. Swerte ni DJ Leon yung bata. Okay! Unya, Yaw, sa may kuha niya. uy, sabta na lang tao na, uy, yung Andoy ba? Uy, Andoy, di na madasi mo anak, mamatay na itong barko. Uy, imo lang dyan ang kuwan tungod sa kwarta. Nya, ang imong anak kung maunsa dito, unsa man, dili. Oo. Magbasol niya ka. Usar na ba ilang anak, Ate Pres? Oo na, ayo, uy. Uy, pero, kanin, ano ba sa kaya nga rin ay kanang, gikan diri sa Cebu. Ato, Cebu nga. Luis Lacuaming. Upon. Filipot. Ribot, o, kadiutra. May painana na lang. Sakyan lang Filipot. Ay, naunsa. Kadiutra. Dili Unsam ka sa disi. magyugay. Dili Andoy, magyugay ang iyong, naliman ka anang, ayo overseas. Di ba kayo ni, akong kuhan, Ako bisik ako di ko ganahan. naagoy kailangan ni sakay barko, Ate Pres. Kung ako nung ati, bawon, Malagi dinis niya. anas, Pacific Ocean. Da. Labi na makasugat kuno silang bagyo. Na. Natural mo yun na nga makasugat kang bagyo. Ang bawon ni Ate Pres, matabunan ang braid sa barko. Di na sila kita katubangan. Puros tubig. Sa kuno mamatay naman ko magtanaw ana na. Wayuta, makita sa... Wayuta makita. Kamura din ha. Di ba daoy na... Uy, ayaw po sa ibong anak. Uy, kasi nga na niya tatay. Si Andoy. Andoy! Karon Andoy! Ay, po sa ibong anak. Ayaw ko na, Andoy. Di ka maluoy. Darbas. Kaya, oy. Gili Dilmar, Doklor. Di ba ko yung gili? Saan mo yan, Andoy? Ilo na kung uwan na kinahan. Ayaw, Andoy, kay... Kanang imong anak. Dili man magkaagwanta, anak din na ayaw pugsa. Ikaw. Oo, ay pugsa. O sa man, Kuya Gili, ikaw be. Namay kadakang katong usyo ni Nikams kay bawo kay usyo. Ah. Primero sakay dito sa ibabaw. hambog pa sa mo ni imong unang uli na ko pag sakay na wala tig unong kabuan na ulit ako kay bawon. Surrender tubkan ko sa ngalan ng hubag naong. Tinuod na, ay, di na, lalim mo. Di na siya masakay. Ay, ang kabalaka si mong anak, kakuyaw, kakulba, dili lalim. Dili lalim nga
bation. Dili ka bayra kwarta ng ila na bation sa taon. Lisod na, Doy. Sabta na yung mga anak, Doy. Kahadlokad, ayoy. Saon sa daro na Ay, ay, sigilin. kagandi Pero doon sa trabaho sugod nga naman nung sana. kastuman yun, di man kaya sa mga anak. Pero ang anak ba yan eh, Pajanggo, Sugod na ba na? nilitipan ba, si Until. Inana gyapon ati Pres, Ana, nitawag gina- yun siya siyang papa, pamuli ko pa kay grabe Kanya, king baon. pero karon na anak. Ana, na. Karo na, anad na. Naana rin. Wa na. Dahil ko madukol. Sige na. Okay raman tingali kun ikaw lan makamao ka mo langoy, may kay kamlangoy. Pero, Lisod ka nilagyo kay naman. Bisa na, doon na kay kanang murag kay sad. Pero hinuon ka na sila magtuon yun na Chong, sila langoy. swimming, no? Oh, naamo na. Magtuon yun na. Oh. Di ba naman ni left receiver ka nilang guwan ka ng Unsay ka, gitawa ka na dong. Unsay ba? Oo, wala. Unsay dili ka nang sa klasis langoy ba? Tudluan ka unsay susa? Oh, para langoy ba? Oh, more dili kay susa. inana. Pero layo mo gud kan. Nakuan dito sa- Pero layo lang, pero hinuon agi ka kulba. Sulas! Sulas! Dili susa. Eskwela Susa. sulas. Kuan ka ng Sulyas, susa. sulas. Asawam din sa kuntiyo ng susa. Sulas! Ay, ay susa, sawa man ang aning lito. Dula ko ang Sulas, sulas, di ay. Naman na mo yung sulas. Sulas din, last din naman. Sulas din. Maayo ka na, nag-practice na sila langoy. Ate Pero Pres. ayaw pag Pero ayaw po sa Ate Pres. Niya daghan diri trabaho kung gusto siya na may daghang kakita pag sa trabaho diri oy. Tinood na. Tinood na, tinood. Doon na may kiblang, oy. mong anak dili ka barag sapi ng kaguol oy. Tinood na. Kabalaka, kahadlo, kabation dito. Nya mas nagkup kay nga ice buds kanang nasa Oh. ice breaker. Kana lagi mataga kuno ka dito sus kaging ka oy. Mao Nya ba? laod ko na oh nya ice. Grabe kuno kay Pero na. ako, ako yaw ganyan na mabangga sila sa ice. No? Oh, Oo, mao na. Mm. Ma-Titanic mo ana, lisod kayo. Grabe kayo. Sir, Wala may kay mo lang pero kaging sa ice oy. Kaging. Isorte rin Okay. na, pero ang batiwan sa mga anak magudili magudlalim. Tinood. May paimong anak Dongandoy, patrabaho na lalay mong til-til sa imong ogams. Til-til mo. Dili dili lang sa dili pagi ka diri Olanggo. Olanggo, ana na lang. Oh, diri. Ano Dili, ba perti ka mo pagtayan? sa. Barko ya po na manil tilog kaya. Nala, Dongandoy, ana lang daw sabta imong anak. Dong, salamat sa imong pabadaan ng atong tuluanon, biti. Kun ako ay paso tihon.